Uy, familiar ba ka sa Dunkin Donut? Kinsay nagtukod ni ini og asa ni siya gikan? Kana ang sulod sa tong vlog karong adlaw. Let's go. Oi, Bisaya Channel. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Ang founder ug ang nagtukod sa Dunkin Donut mao si William Rosenberg. Kini si William Rosenberg na anak ni siya atong June 10, 1916 dito sa Massachusetts sa USA. Sa una kani sila William Rosenberg na po ni sila gitawag nga grocery store pero wala kani siya ni lambo no kini siya nasirado tungod sa gitawag na the Great Depression katong 1930. Ug tungod niadto wala nakapagpadayon og eskwela si William Rosenberg ug siya ni undang og eskwela katong na siya sa grade 8. Kato siya, nanggita siya trabaho sa lingkod pa nga mga pangidaron. Naikausa ato, naka-interest or naka-ideya si William Rosenberg na magbuhat o kanang gitawag na food cart. Katong na siya kwarta sa una, sa iyang pagpanarbaho, nag-ipon siya kwarta og nipalit og kanang gitawag na mga old truck. Kani mga old na mga sakyanan, mga old truck, iya kining gi-convert para mahimong food cart or food truck. Ug oni siyang iyang pinakauna nga kumpanya. Ug diri nagsugod ang kapalaran ni William Rosenberg sa pagbuhat og mga donut nakaron ilado nga Dunkin Donut. So kini pinakauna nga kumpanya ni William Rosenberg is ni asinso siya og nilago. Iyang gipangtindaan is mga pagkaon non pero iyang nabantayan nga katunga silang halin or sa ilang sales is didto sa kape og sa ilang gitawag nga donut. So kayong makita sa kadaghan nilang baligya ng mga pagkaon sa ilang food cart is ang halinon kaayo kanang gitawag nga kape ug ang donut. Sa paglabay sa mga panahon ni usbong pa jud no nilago pa jud ni ang kumpanya ni William Rosenberg ug katong 1948 nagtukod siya og pinakauna niya nga restaurant dito sa Quincy, Massachusetts. Og iya kini gipanganlan og Open Kettle. So ang baligya diri is kape ug mga donut. Kung nakadumdum mo ang unang nga kumpanya ni William Rosenberg katong Industrial Luncheon Services Company, iyan atong giwalag iyang gipulihan og Dunkin Donut katong 1950. Pero ang nagbuhat ana nga pangalan dili si William Rosenberg kundi kato iyang arkitekto. Mao toy nakahuna-huna nga itawag sa iyang bag-ong kumpanya is Dunkin Donut nga ang baligya na is kape og donut. Pero ang pangutana karon nganong Dunkin Donut man ang tawag? Tungod kay ilang nakita nga ang ilang kasagaran sa mga customer is kung magkaon og donut is ilaha kining ituslo sa baso nga naay kape, no? Ilang term ni ana is kanang gidunk ba. Kada ana sa donut sa kape ang ilang tawag is dunk no kung sa basketball pa. Kanang gitawag og Dunkin Donut. Tungod sa mga aksyon, tungod sa mga mannerism sa mga tao sa una sa pagkaon or sa pagkonsume sa ilang produkto nga donut nga mao lagi to ginatuslo sa baso nga naay kape. So grabe ang paglago sa Dunkin Donut no after atong pinaka first nila na pangalan nga Dunkin Donut. Kay katong 1963 niabot na og 100 ka mga tindahan or branch ang Dunkin Donut. Ug katong 1979 nahimo kini siya 1,000 ka branch ug mga tindahan. Kana siya grabe ang paglago tungod sa gitawag nga franchising. So kini ang tagiya sa Dunkin Donut na si William Rosenberg is nisulod siya sa kanang gitawag nga franchising. Iyang gipa-franchise ang iyang kumpanya sa mga businessman o sa mga tawo nga interesado na mag-franchise sa iyang kumpanya nga Dunkin Donut. So sa una ang donut is manual pa no, manumano ang pagbuhat sa donut sa ilang mga trabahante. So lingin man na siya ilang ginabuhat sa una ilahan ang ginabangagan sa tunga para mura siya green bitaw tan-awon. Pero sa una ilan ang ginalabay tong portion or part sa donut nga kato ilang gikuha. Ilan ang gipanglabay pero ilang na-realize na sayang man og ilabay. Mao nang itong part sa donut na ilang gikuha is ilan ning gihimo og gamay na donut no. Diha na namugna ang gitawag na munchkins. So, kanang munchkins gagmay man na siya. Pero sa una dili pa munchkin ang tawag ana. Ang tawag ana is donut hole. Pero sa paglabay sa panahon ila kining gitawag og munchkin. Tungod inspired ni siya dito sa usa ka salida. Itong gitawag na The Wizard of Oz. Na dito na mga karakter ng mga gagmay na mga tao, no? So manang munchkins gagmay tungod kay dito pod sa movie nga The Wizard of Oz na mga gagmay dito na mga tao. O kanang munchkin gibuhat po na siya para sa mga bata. Ug karon gitangkilik na pod sa mga dagko o sa mga adult. Pangutana karon kanus ani abot sa Pilipinas ang Dunkin Donut. Ang tubag is katong 1981. Ang nagdala ana diri is kanang gitawag na Golden Donuts Incorporated. Pinakauna jud nga branch o tindahan sa Dunkin Donuts sa Pilipinas dito sa Quad Park. So kaning Quad Park ang tawag na ana karon is
Park Square dito sa Makati. Kini siya nilago pa jud sa tibuok Pilipinas. O katong December 15, 1986 giabrihan sa Dunkin Donut ang ilang pinakaunang nga tindahan outside sa Metro Manila dito sa Fuente Osmeña sa Cebu. Ug katong November 20, 1991 nisunod pod ang ilang pagtukod og branch sa Dunkin Donut dito sa Cagayan de Oro City, no, dito sa mall sa Limkit Kay Mall. Pero kay baba mo na katong 2018 ang Dunkin Donut nga pangalan is ila na pong gialista, no. From Dunkin Donut gikuha tong word nga donut, ang tawag na lang karon is Dunkin, no. One word na lang. So ngano naka-decision man ang kumpanya na himuon og Dunkin katong Dunkin Donut. Ang rason is number 1 is para dali na matiman-an sa mga tao. Ikaduha is grabe na ang competition karon, no. Ikatulo para dali ra pud kaayo ilitok. Kana siya no nahitabo atong 2018 from Dunkin Donut to Dunkin. So familiar po ta kanang gitawag nga Mr. Donut. So kanang Mr. Donut ang tag-iya ana is relative ra pod sa tag-iya sa Dunkin Donut, no. So sa Dunkin Donut si William Rosenberg ang tag-iya ana, ang Mr. Donut pod ang tag-iya kay si Harry Winokur. Kay baba mo sa Spain walay Dunkin Donut. Dito sa Spain ang tawag is Dunkin Coffee. Karon daghan na kay Dunkin sa tibuok kalibutan, no. O grabe ang paglago sa pagpaningkamot silang founder na si William Rosenberg. Karon naa na gitawag nga 12,900 na mga tindahan sa Dunkin sa tibuok kalibutan na nagkalat sa 42 na mga nasod. So unta na may na-learn gamay no sa tong topic or sa tong vlog karong adlaw about sa Dunkin Donut. Salamat kay sa pagtan-aw ug hantod na pud sa sunod. Bye.